Hana, o man sini kaon. Matay nung unay, tinaluyan. Luusan ka aso tagaan naman na po na eh, oh. Tinaluyan kayo na eh. Wala buti yung 2 seconds. Naurot tayo, tinaluyan kayo hasta party kaon. At naman dugangan eh, tira oh. Tubig ko, hintukan ka, mamatay nung ka na. Salamat kay bay. May problema na. Dito sa pagkumakagtanaw, kuhan kabol sa pagkumaluoy. Tungod sa imong pagkamaluluyon sa imong kasing-kasing, na ako'y ikapahinungod nimo nga tulo ka anting-anting. Ay, unsa naman po na? Kaning tulo. Kani siyang usa, dili ka madutlan ani og kutsilyo. Yung kaning usa, dili ka ni madutlan og pistola. Yung kaning usa, last, dili ka ni madutlan og mga kumo. Kaning tulo, dili ni nimo pwede idungan og suot kung nana ka sa mga katalagman. Kaya di ni siya mudala. Ako na kining ihatag nimo. Kane, dili madutlan og kutsilyo. Kane, dili madutlan og pistola. Kane, dili madutlan kumo. Parihara ba sa mga nawong? Yes, magamahan na sa kuan ni, yes. Magamahan na sa kuan ni, yes. Dati! Asa na katuan eh. Ito mga bayong rubag mga nawong. Ti asa na katuan eh, mati. Gati puno eh. Tabang! Asa. Tabang! Tabang! Gupo! Tabang! Gupo! Saman! Naman ka? Ha? Iupat ka lang yung tabang na ako! Ako'y bakala! Nana sila oh? Boss. Nana sila oh? Mga maot kayo. Dito ko anan nila. Mga jutes. Dati gagmay pag gagmay. Lantawan na mo mga balana eh. Gagmay pag nanagtuhoy gani. Bawasan pa dyan. Tay. Hoy, Bakjak. Panaplin diya. Kaya aram di ka among anak mo ang kalingawan karon. Nakayaman siguro, gulap ko anting-anting. Kumahalok ninyo anak. Kagagmay ninyo. Kaya mo na ako. Kaya ka ni mo nang upat man may kabuok. Kaya ka unjag. Yati! Asa ka ng pistula ne. Muda gue ne. Oh, awirin ne. Itabangan ka na ko. Mau siguro ne. Pagdali dia, musukol makakana mo. Paiyap-iyap pa juga ng tansan minatay. Sige, pusulan ako. Draw, duwatan ng bala. Hold na! Masama, mabangon pa ka? Bangon tayo. Susulong tayo. Dating walang di kakayanin, mabangon tayo. Ikaw, para kanino ka bumabangon? Bangon sa kay, utabong ko ng babayi. Hari na, kuna na, anting na ko. Asa mo yan eh? Kanang pangkutsilyo. Daro! Bahala na ka na! Sige, idunggap ng kutsilyo. Kaya mo sa loon. Draw, duwatan yung kutsilyo. Kinuha ko na unsa na na! Aunan? Taop laging kutsilyo. Ano ba? Hari na last na ko anting-anting. Kana, sige, antusa! Antusa na! Saan man? Kulang pa dagway! Kulang pa, bukbuko naman na ninyo na eh. Kamu na pong dua. Okay! Bukbukan ninyo. Sige.
Bukbuka ko! Sige, kayanin mo na! Kayanin mo! Tawa! Kana pero hirong tawhana ka, matay ka lagi. Wamanday kay Pulos! Abi na ko gahi ka! Mas gahi pa rin sila! Tak! Ayaw cool! Ayaw cool! Ayaw cool! Wala, luya ka ang tawhana. Isa? Mandun ni Kao. Por, pray. Klaro kinang nawong. Mudungaw ka! Agang isipon rally pa ito. We count. Nana sila o, kanang mga nawong mga maot! Nana sila o, mga nawong mga maot! Mga chutes pa yun! Hoy, Blackjack! Jati ka, pinapindiyak! Parang di ka maamong ana mo ang kaligayahan ngayon. Hindi ka daw, Papa. Tao punja. Kinuukaw tao Tao punja na yung nasi nina. Buwang. Sige. Kani atong acting ka na ma-feel na ako nga murag tinuod na. Oh. Kani ingani ba oh? Ang katao plato. Mubak ka. Sa man mo bakod pa kare? Sorry direct. What's up mga marang? So yun, one shout out. Okay, alay na po ni siya no. Okay. Okay, shout out. Don si Boy Food Handler Wasak. Jong Vasquez. Angelica Valencia. Alfred Channel. Arnel Paratan. Shoutout ni Sandra Munares, Mikmik Basaylahe, Ilamika Rasdiva, Zurajoy Life Vlog. Jisan Beauty, Adrian TV, John Brian Amparado, Dennis Pardilo, Angelica Arances, Polo Fulase, Brinda Badiles, Ate Billy Make, Adrich Gaming. Shout out Rhea Islet, Princess Charming. Shoutout ko ni Lolo Arturo Bindong. Shoutout ko Lula Mirilinda Bindong. Shoutout ko ni Orvin Blink, ni Heidi Dingal. Shoutout po ko ni Jin Montoya Nason. Shoutout ko ni Adil Gaming, Aldos Fighter. Shoutout ko ni Queen Panama Ronquillo. Ug shoutout ko sa Tumudachi Vlog. Maureen Ponce Sumingen. Helbert Anghag, Biljet Tumarong, Christina Carigo. Jerelme Beruda, Anale Galbiso, Dikun Light, Miralyn Abe ug si Ate Joy. Joy Suan. Shoutout po ko ni Pastor Joel Castillon ug ni Nanay Lita Castillon. So yun, shout out po dahil sa Bikoy Family. Asa to madapit ba? Sa Mamangan Dako Plarider. Brother. Paridel. Plaridel. Paridel. Plaridel. Nay, basta. Shout out sa Plaridel. Papa. Diyon, shout out Rowena. Shoutout ko sa Tanang Watson family. Ni Lula Pablita. Shoutout ni Modera. Shout out Yano Family. Inulo. Shoutout sa Duhay Lungsod Family, sa Bohol, Talibon, ug sa Iligan City, ug sa Usamis, ug sa Secure. Shout out dahil sa Balitang Bisdak. Thank you. So advance ko mag-isip. Okay. Bernes na i-post. Okay, come on. Advance ko mag-isip. So more to guys. So thank you so much sa paglantaw, sa paghuman sa mga video, sa pag-skip. Ay, sa pag-skip. Sa pagdili, pag-skip sa mga ads. O more to guys. O kung magpa-shoutout mo, don't forget to comment yung hashtag mamarang. Then subscribe and hit the notification bell para ma-update mo sa mga upcoming videos na makalingaw. So, more to hashtag mamarang Secure TV.
your greatest weapon against stress. Peace out.